Mga kabagding, usa sa gisaway sa ato maigsoon nga mga dili katoliko, kini gitawag nato og apostolic tradition. Kaya ang ila, Bible alone ra gyud, Biblia ra. Pero ato nakita nga bisan ang Biblia mismo nagsulti nga dunay daghang gibuhat sa atong Ginoo nga wala masulat. Nga kung isulat pa, ang tibuok kalibutan dili kasudlan sa sinulat. John 21:25. Mo di pasabot nga sa Kristo o ang pagtulunan sa Ginoo, ang kamaturan mahitungod sa Dios, dili yun na nimo mapriso sa Biblia o sa sinulat. Sa tupad dunay mga aktibidades ni Kristo sa mga apostoles nga wala gyud masulat. Mga si San Pablo sa 2 Tesalonica 2:15 mipaklaro siya nga dawato nato ang tradisyon, ang giwali o ang gisulat. So, ang usa sa dakong pangutana kung wala kay tradisyon, Biblia ra ka, kung saan man nato paghimo sa pagsimba. Paghanay ba, buti pasabot ang order of the prayers. Ang sa Simbahang Katoliko, ang order of the Mass, gikan sa pagsugod hangtod sa paghuman. Asa man na, di man na mabasa sa Biblia. So kanang mga gibuhat sa ato maigsuon nga maghimo sila worship, kisa man ang hanay, di ba ila ra magbutbot, kanang mohimo tagbunyag, ang pagbunyag. No, unsaon man gyud pagbunyag, nga wala man na isaysay sa kinatibuk-an in detail diha sa Biblia. Muna nga, sa ilang pag-atake sa tradisyon, na sumbalik nila nga sila naghimo pod og kaugalingong tradisyon. So, unsa may ilang ipangsulti, inibunyag. Og na mamatay, unsa may atong prayer diha nga, unsa may himuon nila. No. Kung magkasal, unsaon man na nila pagkasal. So, dili man mabasa sa Biblia gyud ang detalye unsaon pagbuhat sa tanan nga gibuhat nila. So, ang ato maigsuon nga mga dili katoliko nga niatake sa gitawag og apostolic tradition. Kaya Simbahang Katoliko doon ang gitawag apostolic tradition. Ato paggikan ni Kristo sa mga apostoles hangtod karon ang atong gibuhat mao gyapon na ang gibuhat na to in essence, not necessarily in accidents, kay doon naman yung mga kabaguhan. Pero sila mismo, nga mga dili katoliko, nisupak sila sa apostolic tradition. Natural, masupak sila kay wala magud sila connection sa mga apostoles, pero naghimo sila o kaugalingong tradisyon. Now, kung Biblia ra ang tuuhan, nganong lahi-lahi man ang pamaagis pagsimba nila? Di sa man na nila kuha sa ilang pagmamaog yapon sa Biblia. So, maigsuon, ang gisunod sa Simbahang Katoliko mo ang sacred apostolic tradition. Pero ang ato mga dili katoliko maigsuon, naghimo sila self kanang tradisyon na ilang gihimo-himo labosad nga wala na masulat sa Biblia. Busa maigsuon dili ta pailan sa pagingon nila nga dituuhan na ang tradisyon. Kay kita sa Simbahang Katoliko, biblikal kaayo, madunay tradisyon ang mga apostoles. Sila ni supak sa tradisyon pero naghimo kinaugalingon nga tradisyon. God bless.